Og karon adlaw nga Domingo, pizza 23 sa Pebrero 2025. Og kuyog na mo karon nga amo ang barbero na mo si Tata Templo. Tata Takmag ba? Tata Takmag daw. Oh. Diretso. Sakil kay diretso kana. Oh, kana. Oh, very good. Makita po kung lang dalang. Karong buntaga, kuyog na mo si Tata Takmag. O na nga. Kay ang asawa, nangkamot po. Nangkamot ko siya nga makatakmag ko na sa inyong gabi Para, unsa man natin? Oh. Mong kauban nga mga mananagat, wala mamukad po karon kay adlaw nga Domingo. Nga kamera kay dali ra man kay na muna kay daghan man may. Mura mig mga amigas daghan kayo. Sabi na makakuyog na mo si Tita Jenay, itong aw-aw. Kusga ba? Tita Jenay? Pedicure. Gusto ko kay bilat dagang sa tay. Bilat na dang dagang. Balik nga. Imong video naman to. Ila wala nga video to. Kaya mag-play na call. Pero play na di mo na wala Zumba. Zumba ba exercise? Exercise tayo tuwing umaga. Pantay mo na ako kay pansulot na po ng sibot. Ayaw ko. Ako si Dato Adlaw. Nalingi lang. Uy, Dato Adlaw. Ayaw call. Oh, sige na kaya ito may sulod. Yung tinagutin. Igunitan kay adlok anon. Bago lang mo nang mo na si Tata Templo mga kaproud nagat. Karon tata takmag na. Tata Takmag. Oh. Okay na. Buros mga asawa ko ya. Pila naman mo kabulan din mo sawa daw? 1 October 27. Oh. Dugay na oy, upat na mo kabulan. Yan pangayo po na ko sa Ginoo nga tagaan kog bata kay. Ano na naisa ka buok ba? Lahat na may isda. Shout out ninyong tanan. Dire sa Zamboanga del Sur ug Misamis Occidental. Sige. Bulbul mo be. Ato mo pagkauna taobon. Oh mga boys, mga guys. Huwag nang ibilin rin ang buntura para madali may guman. Kaya manimba pa man ikaw-man. So, dagang kayo salamat sa mga tulo mo. Si Cole, taon mo na dat. Hindi nga, pwede pa may mamukha ng buntag sa iyo. Lain mo itong driver, di mo malantas ito ang sinyas. Iyag, di mo iyag. Sige, dire, kamundo are, kuan. Si Buto og si Junbek og si Bayag dire. Ini si Buto okay dako. Oh, dako kaya nagbunal. Oh, mas dako ning tapan dako. Yan yun 15. Pero daghanam na si Bot yung dala. Nya usara ka pis nila kay manimba pagit ron. Ay, so na kay di may kasimba mga ka-proud kay. Oh. Mo na si Tata Templo alias Tata Takmag. Koyong na mo karaw, wala sa jote sa ayang kapusya, kapusya kapusya na kayo. Koyong karaw ni Nana. Oh, di kingan lang ang binirang na ito. No problem.
Hidro. Kung gitagaan og sudanon dari mga kaproud mga nagat. Kay man lang nasa sudan dito sa iyang payag. Muro mag-alumuman sa kuanda. Amo ay sintro ba? Hindi kami yung mga kuwan. Ay naabot na gid may mga kaproud mananagat. Kay dali gid may kayo kay sakat pa gid may simba karon kay para makakuan pa mi sa Ginoo, makalagat. Ano yung mga kaproud mananagat, salamat kayo sa blessing sa Ginoo kay naa gid may mga kuha karon. Pagod na. Sige. Nabakaang mangka. Tak ini wak-wak kan nagat oh tatalo blay oh. Ikal kag punang buhok. Mga tres daw. Galayo. Saling. Kayo ka na kaligo. Bodong. Nagmay dong mula sa tagaan. Oh, mana? Yeah, bumbu. Pay next. Oh. Lagi lagi pagla. Aman ko lagi. Oh, di ba? Kuan may ulat man maingon dito na lang. Ang dami. Kita nyo yan, ang dami. Diba? Halos. Naroon. Mujud. Masakit man kayo mo sa mga mata sa mga ulit tao. Pastor. Para buka tara ba siguro na. Pastor. Mga kabers. Pastor. Ano dong?